wala na po na sila. Pag gumanog lipay-lipay, wala na kwarta. Dili magpatakag gasto sa walay mga hinungdan. Asa naman pug ka? Suroy sa ko dito ila paring barok kay rest day bitaw na mo ron. Naon sa bang kaoy nga nagtrabahoon diri ah? Grabe trabahoon. Isa ka semana ko nagtrabaho nya karon lang ang rest day. Nanay bata pa o bantayan na unsa man na siya. Uy, Ikaw nagbibantay anak ko. magpahugas og plato nga na may bata. Kasamok po dani oy. Sige. Ila paring barok na akong palaagon diri oy. Lingkod diri kay na bantay ning bata kay mangugas og plato. Luto bungugas na to. Bantay ka ha, mawala kang kalit diri ah. Dili lagi ko sila barok ra kong panion diri. Ay, bantay lang jud. Pero pag human nimo ko gas, pwede na ka mulakaw. Dili lagi ka pwede mo lakaw, dili pod pwede mo ani imong barkada ha. Grabe ha ka istrikta ha oy. Alam mo naman mo ilaing gibuhat, sige raman mo ginom. Wala kay tagi ka diri. Ayo, pre. Uy pre. Ali pre din pre. Bayo kay nang laag mo diri. Laag lagi pre, uhaw kayo. Basin day matambalan mo kauhaw diri pre. Wala pre, matambalan lagi mo kauhaw ninyo. Lingkod sa mo diri, lingkod. Pre, lingkod lang sa pre. Pre, kanang bugnaw kayo ha. Bitaw pre para mawalat nung kauhaw. Matik na mga pare, why problema? Maana na po ang mga barkada ni Papa. Kalagot kita na niya, oy, digit ka sabot. Nga naman ma, Unsa ko na blada dato ibog papa. Oy, gilag di na bagsigiginom kay wala tay gikaon. mauliw na to na iyang mga barkada ma. Pasig mahog na po tagoy batasan ana. Dili lagi ma, ako bahala. Excuse me ninyong tanan na excuse me mga gwapo. Sayo pa kayo aron para mag-inom. Inyong gisayangan ang oras ug ang panahon. Dagan pa unta mo gwapuhat sa inyong balay nga ikalipay sa inyong pamilya. Pero inyong giuna ang mga barkada na kung wala nang may kwarta, wala na po na sila. Di man tanan pero kasagaran yun na. Sa panahon sa kasakit, sa kawaladon, ug sa kalisod. Dili na nimo sila makitan. Pero ang pamilya, pabilin nga magsuporta sa imuha. Pero kini inyong gibuhat, okay ramanay basta dili lang permentihon. Dili lang mo abot sa punto. Mamangutang lang para iinom. Kining gigasto ninyo diri, gipalit pa ninyo nig bugas. Alipay pa inyong mga pamilya. Imagine, sige mo reklamo nga mahal ang bugas. Mahal jud. Pero mas mahal jud na inyong gipamalit. Pag gumanog lipay-lipay, wala na kwarta. Mo reklamo rin. Gamay raman ako sweldo, kinakulutang pa ko. Sa badera, wala lang jud nimo naman ug tarong ang imong kwarta. Maunang kamo labi na ka pa. Kung namoy pangandoy, manage ninyo tarong ang inyong kwarta. Dili magpatakag gasto sa walay mga hinungdan. Sige kamong duha, pwede na mo muuli sa inyong tagsa-tagsa ka manimalay kay nagulat inyong pamilya. Sige sayon, pre, mulitin lang me. Sige pre, salamat kayo.